Kinsa may kusog mo patong? Ang Ala. laki o babae? Oh, lucky. Laki nga naman. Ala. Nga naman. Sila may bakuan. Silay mo, Sila mo daddy, sila yung mato. Ako, ganahan ko, ako yung patong. ikay mo patong nga naman. Eh, dako kay tiyar akong ban. Ay, may kay may mo. Bugat kayo. Ganahan ko, ako yung patong. Kay para ma. Para gaan ra kay bugat kayo, dako kay tiyar. Hello, what's up mga ka-idol? Namin ako sa Tundedo. Namita mga babae nga gwapa or anang mayo mo tubag sa among mga tana mga ka-idol, di ba? Diba, no? Yes. Amo ning area ang Tundedo kay nagadiri ko pero tagsar ako kasuroy diri kan adto ko sa mga laing lugar. Pero kani daghan jud mapilian diri mga gwapa man o bansay mo tubag sa among mga tana. Let's go mga idol. Ma'am. Ay, sorry. Rest tambay ra mo diri, ma'am. Tambay ra mo diri. Nilingkod ra dire. Kalingkod ra pero ana mo gihuwat. Wala pero naabi ko on nga kuan sa post office. Asa din namo ni paon. Alas 3 pa man. Sayo. Tambay ra mi dire kay alas 2 pa. Tirang na yung mga pangutana mo malingaw-lingaw ra. Okay ra ninyo. Okay ra? Kira. Okay ra ikaw, okay ra ka? Okay ra sad. Okay ra? Okay ra. Pero lingaw-lingaw ra pero depende na sa inyong tubag. Okay ra? Okay ra. Mo na akong pangutana man ba kanina. Kinsa may kusog mo patong? Ang Ala. laki o babae? Ikaw. Ikaw. Oh, lucky. Laki nga naman. Ala. Nga naman. Sila may bakuan. Silay mo, Sila mo daddy, sila yung mato. Ako, ganahan ko, ako yung patong. ikay mo patong. Nga naman, ma'am. Ano? Mo lang, gana. Ito ba? Ginahan ikay mo patong. Oo, ganahan ko. Nga naman. Eh, dako kay tiyar akong ban. Ay, may kay may mo. Bugat kayo. Imo ang lalaki ang kusog mo patong. Nga naman, nga naman. Nga naman gyud kanang usa mo gyud. Sa una. Kaon na. Pero karon. Wala na. Wala na. Wala. Wala ka patong. Wala ka Mangita patong. Mangita ba? Oh, pero mo ha, ikaw gyud mo patong. Ganahan ko, ako yung patong. Kay para ma. Para gaan ra kay bugat kayo, dako kay tiyar. Or sa mano, sa para sa kuha ang kusog gyud mo patong ang laki. Wala na wala. Diba? Tagsara ka ng babae. Tagsar kay babae no. Kung babae ako an guro, sila yung kusuguro ko. Pero sa kuha sa laki ang patong kay ano sama ng mga driver ron, di ba? Oh, kusog kay mo patong og mga motor, di ba? Kay kung naamang gyud babae pilara, di ba? Kasagaran driver ron laki, di ba? Kusog kay mo patong sa mga sakyanan, mga motor, di ba? Kamo mga dirty minded siya mo. Kamo ima chay, ikay mo patong kay damit yan. Dako guro tuon yung pan. Tiyan akong ban na. Ganahan ko, ako yung patong. Pero ang laki gyud kusog mo patong, di ba no? No kay kumpara sa mga babae no. Kay mga naro mga kasagarang mga driver laki gyud, di ba? Nagsara kay babae namo kay babae tagsara kayo. Mas kusog gyud ang laki, di ba no? Siya dyan ay kusog. Oh, kusog gyud ang laki. Kusog yung laki. Kusog yung laki ang patong. Laki yun. Laki gyud na. Thank you Laki. kay magtubag mo ma. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Salamat kayo sa inyong pagtanaw mga ka-idol. Huwag kayong kalimot sa pag-follow, share,